Ay, kumusta? Atong topic karon kay unsay gusto nimong mahitabo sa imong kaugalingon? Bisag unsa na. Magpapaksin ba ka? Kana ba ka mahimong sikat na artista? Mahimong ba ka engineer? Mahimong maayo nga athlete? Or mahimong professional? Or mahimong businessman? Or pero ang pangutana, kinsay angay nimong paminawon aron mahitabo na imong gusto? So ang atong story karon is about sa usa ka tiguang iyahang asawa o donkey o ang mga tao sa palibot. So nayo sa katiguang kuyog niya yung asawa nga na sila daang donkey. Naglakaw sila sa daan. Nakitaan sila sa mga tao. Ug ningon ang mga tao, ni, oy klaro, na sila donkey wala saki. Mga bubo. So, ang ilang gibuhat, gipasakay sa bana ang iyang asawa sa donkey. Ningon na po ng mga tao, uy, under man ang bana siyang asawa na. Ang asawa rin nagsakay. So, nito po, pagkapot sa unahan, ang lalaki na nagsakay, ang asawa naglakaw. Ningon ng mga tao, kaway batasan sa bana. Iyang asawa gipa lakaw niya siya nagsakay-sakay. So, nito po, pagkapot sa unahan, silang duha ni sakay. No, basin, wa na kasulti mga tao. Pero ningon gyapon ng mga tao, kaway kaluoy sa magtiayon. Kagamay sa donkey, niya silang duha ni sakay. So ang gibuhat nila, reklamo de gyapon no. So ilang giarsa, silang duha, may nag-arsa sa donkey. Pero kabaw mo sa elections mga tao, gibugal-bugalan po sila, mga bugo uno sila, ngano kunong giarsa nila ang donkey. So kanto nga story sa tinuod lang. Tutian ta mo ang tanang comment sa mga tao nga nakakita nila. Sakto. Kung boto na naon, walay sa iyo pa to. Puro sakto ilang comment. Kaya ni comment to based to sa ihang prinsipyo, sa iyang nasabtan. So para sa nag-comment sakto to. Pero ang pangutana, nakatabang ba to sa magtiayon? No, kay sutian ti ka, you become who you listen to. Mo nang nailain-lain na klase ng mga tao. Kung kinsay imong gipaminaw, ingana ka. No? So kung naminaw ka sa mga professionals, I'm sure mahimo kang professional. Kung maminaw ka sa mga daotang tao, dako kay chance mahimo kang daotang tao. Kinsay angay nimong paminaw? Kay puro man na ay kaugalingong prinsipyo ang mga tao. Nya asa man ka mosunod? Unsa magigusto nimo mahitabo? Kay kung maminaw ka sa mga tao nga dili nimo pareha gunahuna, ikaw maoy maapektuhan kay naagi ikasulti ang ubang tao. Pero mas balik ta sa sugod. Unsay gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi? No, may tatog ang nagsulti ganina ba, ang nanulti. Naapod sila donkey. Kay maminaw unta tong magtiayon. Wa sila nagtan-aw nga ang nagsulti o nang hinaway nila, wa may dang donkey. No, napatoy dang donkey, tuot ato sila. Naminaw unta ato sila, no? So ikaw, sa gusto nimo mahitabo sa imong kinabuhi, pili og tarong kung kinsa imong paminaw.